hilin eh. Ini itong gigunahan gahapon. Higa na. Kauban gapon ha, ukod. Karoon na pertubangan. Ay, ko. Sabi ko manilhi kay na ko buhat unsa kung pag ginugan kana ay kanunsa ang kaupos ano na laman matagsulo alas 3 pa mata na pagsuhigon tapos ubos. Tatan ng galit sa tubangan. At sa mga doon.
tubangan na pudnig hapon ito sa likod. Ay, Ginoo ko Lord. Exercise magkasili sa adlaw. Ay, Ginoo ko Lord. Dahil na pagkos atubangan. Gapon dito sa likod. Nani din is kuan. Dapat kasada. Buti nga mo nag-dress pa ko kay buntag sa dupa. Salamat kay kaagos naghatag na ning dress. Ang salamat as dress nga imong gihatag. Apa kanay? Ha? Akaw, selesai. Ano dito rin? Una. Kasi hindi kami nagkakapunong bilang huli. Kami nagkakapunan na na. Ugar. Sampai buka berang. Sige ganun to. Habis ko na rin. Babaw. Sige, wag sa tayo mo ulakaw ka na eh. Aw, basig manawag. Pasingat, kubuntangon. Itong mga hilagtanan, bahala mo. Bahala mo siyang kinabuhi. Huwag ka alam. Bitaw. Nabitaw, mga maritis. Mga maritis. Oh, nangirak na ba hulang yung uban wa ma kuan ni.
Kay Salamat daw masunog ni Quits. kabazuan ni mo gang sanina. Ami mo sandal lang katong gingan. Di na ang programi. Kana na yung kinitaan. Sana all. Di ko kabaw maglakaw sapatos. Di ko mahibong lakaw taas tiking. Si mo parang mana. Nagdali ko yung Paris. Hindi mo mana. May iba na. Hindi ha. Bawang larga na ba? Mabilin man po to. Nanay, nakontak pero di mo to ba? Ay, basi napahak na sa ay ha? Na, ingit ako ni mo masunog ako ilabot kini ko. Kalawiti ra ba ka? Ay, ano man na? Nanay, ang mga kalawiti ko no nay, mga gwapa. Anong kuno na? Ang kuno na eh. Danas na tayo. Nagsungkod. Mahaw na kuno sila. Ato na namang naibugtan kayo mo. Sigurado masunog na. Brad din ang ason. Ato na nang bagtan. Ato na nang saktong na diya. Kanang daghan ra. Isa pa nang, ikaw po niyang panunalmian. Isa, siguro pa pagpakod ko na ni naghaman. Ha, tanawara. Anong pagkagsuman? Suman, gahapon kitagaan ba ko? Kalipitan kaghapon. Tagaan kag saging huy. Bawa ng kuan. Huwag suman kahapon. Bawal man to. Marabog na usuman. Lami ang suman tay. Malami dahil kasi di ay. O, Maplansya. sa hadag ka ba ko Samot sa'yo? na masunog. Na. Asa ka magpahat uwi lay? Ang itak pala dito ng maadyo. Kanang dito maupaw. Ato lang lag. Di man nun sila daghang parlor ko may kuan. Ay, karuwi. Ko may handa. Awa may pasyon. Okay na to. Kung papatod Kapit ako. na ako dari ha. Papatod ako buhok ay. Ito na nay, mawa. Ulian lagi nay. Isa pa! Manang! Adap ka! Wala iba. Lagi ni maarson. Marisun mo na kang. Hoy, manay! Sibisihan. Kaglaman para rabito ta. Nanas. Ruby? Sakto na na. Pagkuha para ba ito Ruby? Opo. Halim natin. Ihap naman ka diha. Wakoy ilabot na niya. Sagdi. Ano man Pinahay. yung manigidugan? Sa pagkagay sa nagapon. Banda si. Saan to? Talikod do. Likod ni. Damay hangin na gida. Agdaghan ra. Ang lapit sa suso. Pa sa pagsuso. Saan be? Di, palit na ni. Ha? Benching ko man. Mazunong ka di magasto. Ang kamo. Ila mga anak. Di way, ipalit na na. Ha? Ipalit. Palit na ni. Aras. Balik na ni. Agami sa una gikasal teri. Agamang aras. Sino nga man ra? Pati wedding ring. Luy ka ato sa una. Tanan na. Nagaling ko na pudwa ka na. Wedding ring gihag man. Ja iyo le dapat. Wedding niya mahinagmanoy. Kabasan ni na. Yuli ni gaman. Wedding nga mahal na. Ito na. Hinagman pa na ito na ino. Taman sa kuntula. Wala lagi hinagman lagi. Moran ni. Surti na sila rin pangkas dun. Sa man ni. Igawas nis. Nang igwa na. Bawa ko kay bawas na nakalipat na ko. Ay, At sanay, mas nay. pare. Nakalipat na sa nilabaw. Nay, igawas ba nis pare na ingana ingana di. Di oy. Na, ay nagban lagi das Buddha. Kamu tanan. Kay Kastil padung sa o. Surti stirikas din kay natanan. Nay wedding ring, nay aras. Agamo sa una, hiningaman rin taon. Mangugog sinsiyo. Paano na? Sa mani. Excited si ay tiri. Excited na ka tir. Congrats daan tir. Excited nga kulba kamay. Excited ko na kulba gamay sa diyang kasal. Hapit na naman ka oras. Isang tulog na lang. Hanin mo na. Ito guys ha. Muli ka ay magbinso pa kayo. Na pa kayo kagwalingang wedding ring. Kagwalingan nga aras. Ada. Di ka na importante skill buhay. Importante skill buhay. Yung mata. Salamat. Kabakus. Oh, ano rin? Nasa usa sila. Huwag ka dumut. Nato hangir. Saay? Nasa usa sila hiling mabot. Stress mo ko numugikan. Yan na. Uy. Pamahiran mo ito nga diyan. Tanan diyan na. Pag namulan sa luoy. Wala yung sunod na eh. Back out na ko. Ano ba ko na yung sunod? Wala na. Ano naman? Diyan, pati bago na plansahan. Ang nagwa man na tumbay. Grabe ka. Hinajak kita pagka. Nakaridin na ba itong lubi? Ila pa ito kalubin lang. Tulo.
Papalit mo pagkas din ng tatay. Lamat aya. Ay, finally found some. A few moments later. Uy, tulong mo lagi sila. Hala, dala na surbilin. Iyo, magpatakbo. Namreg polis. Kisa ka lang yung pasas. Dali. Dali. Namlay da kang puan. Regalo. Abi nang bonus di cinta. Ada kali. Ali. Bukan kayo mo natin kani. Sila ma. Dua na sila. Papa ni. Magpulis na magpulis. Pulis. Trabaho na makalis. Pang-apply pa? Pasan mo ka. Oh, sumo ka na. Sino problema dyan magkabalibaran? Pangayon sa. Uy, yan ang uy. Masih squad. Sige. Pasalubong kay Ta. may budget. Hindi din mare. May budget guys. Hindi. Ito ka. Puso na ila. Mo dinila, tapi saron mo ilak. Pikol. Ilak mo kakol. Mo nay. Gisa bang dati? Na, mani din nilakan. Suko. Video na ba ko? Wala, ilak. Vlog na ba ko? Gisa bang ka man nilakan? A few moments later. Saging. Ano para hinumagan. Dito sa mayor kanilang kwarta. Dito sa kapitan. Sa ko rin hangkuan. Nananig ang suman pilit. Kayo diran man ni sa diran man ko sa kuan karon sa kos magud karon sa amo ang purok. Inan kong kagawad uwiso pa. Ako no 100 ay 500 ka pilit o 500 ka dinumugan. Mauni nga hagad jud ron kay grabe siliha din ang adlaw ron. Ikaw. Tarang saan ra ning order nga ni mo hindi pwede mo balibaran bisa matod og busy pud mi dadto stikas bay kay mamalagi og dispiras sa kasanitire. At least nakatabang na mo ko dadto panghinlo. Panghalid pang sagibo atong silinganan natong sagingan humana na mo kog hapon. Hindi na lang ko manugdog ron. Asang giingnan ni ditak ang hadani. Kaon hadani magputos sa paday ko sa ahang para dinimugan. Kuan datos nanay kay naanas Maria nanas Ruby probinsya na ni abot na. Ano nakaabag na nila dito. Gusto nun niya kariyag dinimugan. Kana agsuman pilit. Putos ako dani ron. Matulat po kung mabot si Herlin, dugay pa mabot. Mamagyapon po dahil mabot, kaya di po kaya ba maputos. Ako rin dani mag-uagino daw putos dani ron. Manatan na putos ron. Kaya
Duha ni gusto nun dinumugan og kuan. So man pilit unahan yung dinumugan. Karon dai nang malagugot sa dinumugan di agi dinumugan. Ang sa karon kanina sa pilit. One day. Kulit ni. Dinumugan, dagdag sa dinumugan na. Buwan at buwan di ay. Buwan. Buwan. Kita laman tao mapugon sa adlaw sa kasali reverse. Salamat guys. Ang pagsubaybay sa ang pangilan taon ang video namin abot ko karon. Abot ko Eugene. Na, di ka tumnog din din, ha? Naog din! Naog din! Di mo naog, orang yun. Dito pala kung ng prinsesa. Bisag. Wala yung tuwag na. Ano nga mo na nilong, uy? Ikabit na nilong, mulang yan mo, nabunda ka na po. Kanina nagbitay daghan no? Nay mazuhon gabitay. Nay mazuhon daghan gabitay. Agang lami sapod gabitay tanaw ang lami sa Zen. Tanan. Kira nakasurvive ra. Taga Cebu. Ana sa tanan diha. Virgin of Bulong. Kita laman taw mapugon. Putus. Nagabot nagtaga Cebu. Salamat. Bye-bye. Kita-kita ta sunod. God bless you all.